Hello mga bata, karon naatay isa ka storya. Ang titulo niini ang buutan nga bata ug ang tilulang nga manang. Sa kagamay, maninawon yung barangay sa Iligan, nagpuyo si Nena. Si Nena usa ka buutan ug kugihan nga bata. Unong katuig pa lang, ganahan siya modula uban sa iyang mga higala. Apan, mas ganahan siya nga motabang sa iyang pamilya ug sa iyang mga silingan. Usa ka init nga hapon, pagkahuman sa klase, naglakaw si Nena pauli. Sa iyang pag-agi sa balay ni Manang Berta, iyang nakita ang tigulang nga babae nga naglisod gayod sa pagbitbit sa iyang dagkong bukag nga puno sa mga prutas o utanon gikan sa merkado. Bugat kaayo ang bukag para kay Manang Berta. Ug hinay kayo siya nga naglakaw. Dali-dali nga miduol si Nena ka Manang Berta. Manang Berta, tabangan ta mo. Malipayon niya sulti. Tatingala si Manang Berta. Ay, Nena, salamat kayo. Apan, bugat kaayo ni para nimo. Tubag ni Manang Berta. Nagpahingo. Ni problema, Manang. Sa ingon ni Nena. Ug dali niyang gikuha ang usa ka bahin sa bukag. Bisan tuod medyo bugat, gigunitan kini ni Nena ug maayo. Nagdungan sila paglakaw pauli sa balay ni Manang Berta. Gihigda ni Nena ang bukag sa kusina ni Manang Berta. Dako gyud kaayo nga tabang ka, Nena, matud ni Manang Berta. Unsaon ko pagpasalamat nimo? Okay ra, Manang, nalipay kay ko kay nakatabang nimo, ingon ni Nena. Gikuha ni Manang Berta ang usa ka hinog nga saging gikan sa bukag ug gihatag kang Nena. Kini para nimo, Nena. Salamat sa imo gyud, anak. Malipayon nga gikuha ni Nena ang saging. Pagabot niya sa ilang balay, gisultihan niya ang iyang mama sa iyang gibuhat. Ipahiyom siya sa iyang mama ug ingon, maayo kaayo, Nena. Ang pagtabang sa uban makahatag og kalipay. Dili lang sa uban, apan usab kanimo, ana ang iyang mama. Gikan niadto, kanunay motabang si Nena ka Manang Berta ug sa ubang silingan. Nahimo siyang inspirasyon sa ubang mga bata sa barangay nga motabang usab. Nahibalaan ni Nena nga ang gagmay nga buhat sa kaayo makahimo og dako nga kalainan sa kalibutan. Ug dito natapos ang atong istorya. Bye!